Naaba ka diri ang Tristan. Murag wa may gidetect akong detektor diri. Ye! Kutuma mangitag bulawan eh! Bang! Nagsige na mga kaon di ba ka mo tayo magpangita? Paghulat ko diha apang, gigutom ko ba? May pibati ka giuban mang. Nagsige na ka kaon di ka kapal mo tabang. Mutabang na lagi ko, sige reklamo. Kabalong gigutom ta, patrabahoon jud ta. Unya mang, nibulawan diha. Wala man ni mga unod pang, mga pirates man eh. Sige, kay surbihon sa ako tong unahan. Pagtrabaho diha, bantay lang ka. Lagi pang, mutrabaho na lagi ko. Ani. Paldo jud ko ani. Ora na sulod dili. Hindi na ko rin makaya nga kuresa. Kinahanglan luhagin mi. Tuo ko to. Mang! Pang! Parang nagsigir makakaon. Dami na kong trabaho ka niya. Itrabaho bitaw ko pang, bago ra kay kaon. Yati man ka, Mang, uy. Narot na ng pagkaon niya ba? Ngano magbuot man ka pang, ako maghapoy nagpalit ana. Sige, kaon na niya. Makakita lang kong bulawan ron. Di ti katagaan. Idi ayaw, mukhaong reday ko diri. Grabe, pagkita pula na. Di magaling ka makatabang. Uy, hala. Nililitik. Uy! Paldo gini. Unsa ka ni? Kani. Gamitan tani. Puti kamay. Doktor Sirisal ka karan. Paldo! Nga, huwag nakakita na ito ba? Pang, nakakita na ka pang? Uy, Mang! Siyempre nakakita na! Tanawa, Mang! Hala pang, karaan man ang piso pang. Paldo si boss! Paldo si boss! Pang, duhata na ha. Itabang pud bi ako nimo. Uy! Unsay duhata na? Ako ara ni! Ni tabang kaon? Unya, suluhon ra din na nimo diay. Didi ka manghatag. Uy! Patabangong bitaw ka di ka mo tabang. Pagkaon na dito ka, kaya ko? Dato na kay ko. Haktog jud ka bisag unsaon pang ba. Sige lang. Lakaw na dito ka. Mangita pa ko diri. Uy, hala ko suga ni Ditikman. Uy. Sama ni. Wala. Uy. Wala. Nagana ni. Palo na siya koy ko! Relax ako, ani. Paldo na siya ko. Parang amaw, oh. Nakatulog yung kabusog. Karong ka. Nagtuo ba di ko na makuha na yung pagkaon? Basig nakalimot ka. Nga nakakita kong drone. Kuhaon ko na yung pagkaon. Galo na kita, ha? Karong ka.
Kwaong ko ng makaon. Mm. Woo! Salamat, Ron! Nakakita pa kong the gold coins. Paldo pa yung pagkaon. Ba't ako?